Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Go on, Miss Agay-ay. What if... what if, ma'am, bawal ba kung makagusto ang student sa teacher? Clover, It is prohibited. Ngano nakapangutan na ka man ni Ana? Kay... Ay! Di na bawal. Kung ang estudyante lang ang nakagusto. Pero wala nakagusto ang teacher. Di ba, ma'am? Yes. pero dili bawal kung makagusto sa hilo, ma'am. Dili ba? Ha? Kay kung lakip ang pagkagusto sa hilom bawal, daghang estudyante ang mangundang ug apil ako niya na. Di ba natural naman ka na nga feeling, ma'am? Yes. Pero student and teacher relationship is prohibited. Gidili ang relasyon, ma'am, pero ang makagusto, dili. Di ba, ma'am? Yes. Ayun. Bawal paghihapon, no? Miss Agay-ay, Ma'am? please throw your bubble gum. Bago pa kayo na ako ng gikaon, ma'am. Tamis pa. Dili mahimo magkaon ka og bubble gum samtang nagklase ta. Nga naman, ma'am. Out of respect. So please, ilabay na ka ng imong giusap. Sige na lang, oy. Wala na. Hapit na nga tong oras. So, hatagan na lang ta mo og assignment for tomorrow, okay? Please read your book on page 10 and answer the questions that are given. Papa P, librity ko. Librihan sa dako siya. Oh, uan siya, uan. Say, ua. Ue ka karon ha? Uan. Kuya, mo libre na ako? Wag yun. Gusto mo ako libre yung tanan? Ha? Alin mo tanan? Libre na mo. Kung sa inyong gusto. What's up? Kabantay ka, anak. Di sa kumulibre ni mo bayuta ka. Potensya, no? Can I talk to you for a while? Yes, ma'am. Gawas na mo ka, okay. Magsulti pa ni ma'am. Sige na. No, nagawas ng ubang estudyante. Alin na no? Ako gutom, ah. Nya kay gutoman ko. Di mo kaon ka. Dili man ko makatuon kun wa ka. Clover, mahimo ba? Hulungi ko ng kabuang nimo? Labi na kung liata sa eskwelahan? Nga naman, tungod anang atong maestra? Sa? Kita ko nimo oy. Sige ra kag tutok niya. Kung mahilis pala na si ma'am no, dugay na siya nalanay sa imong tinutukan niya. Sus, ko pa madunggan ka ni ma'am. Ay nga naman di ay, Clover! nga tinuod man sabi. Clover! Sige. Sige, dili ka mo gawas? Dili ka mo gawas ha? Tawgon ako si ma'am, akong ingnon siya nga, naibog ka niya. Unsa man? Sige, tana. Iskat na mo eh. Ha? Lagi. Bayon sa unsang imong pagsultihan ako, Dennis. Dungan sila ng kawas kika dinis classroom. Og may kapunta sa si Clover sa iyang bukton. Dennis! Oh. Ha? Na. Ingon ko unsay atong istoryahan. Unsa man? Gusto ka mag-istorya ta? Bahin na tong duha. Unsa? Dennis. Miss Serna, ni ata sa eskwelahan Potensyano og imo kong maestra, ko ni ata dinhi. Nagkapuyo man kasama sa una. Bisa na. Lainay niyo eh. Naanad ako mutawag lang sa imong pangahan. Pwes pag anad-anad nga tawgon ko nimo sa kong apelyido dinhi sa eskwelahan. Sige. Basta, inigawa sa eskwelahan, data. Unsa? Wa ba na ako maklaro ka ganina nga bawal ang relasyon sa maestra o estudyante? Potensyano? Klaro man. Pero bawal naman tingali na kung mahibaw sila. Pero kung itago lang nato ang atong relasyon,
Dili gyud na bawal, Denise. Mr. Nalagi. Ug wa ko'y plano makigtago-tago og relasyon uban nimo, Mr. Agang-ang. Aw, ikaw god. Pero, I'm warning you, ma'am. Ma-fall ra gyapon ka nako. Unsa? Pero don't you worry. Kay kung ma-fall magani ka nako, sawon ra gyapon ta ka. Bisan pag hard to get ka. Palabyon ko ning imong gipanulti karon. Agig pagrespeto sa imong apuhan potensyano. Wa di ka mutuo sa akong gingon nga ma-fall ra unya ka nako. Please. Let's drop this topic o ang imong apuhan ang atong hisgutan. Mao na yung rason kung ngano nakiksulti ko nimo karon. Si Lolo? Nga mas Lolo, ha? Giunsa man di kaniya ganina? Wa. Pero nabalakan ako sa kahimtang sa imong apuhan. Nga naman. Kinahanglanan nimo siyang ipa-check up sa doktor potensyano. Aron ma-diagnose ka ng iyang kahimtang karon. Ipa-doktor pa yun mo siya. Nakaklaro anang angunguhon ang iyang kahintang. Natuloy naman tingali na kung tiguang na jud kayo. Pila na edad dilulugod. Angu-angu naman gani ng uban pa nga batanon pa na. Malimot ang labi ng utangan. Angunguhon kung paninglon. Seryoso ko potensyano. Okay ra gid Lolo. Wa ka pa mabalaka sa imong apuhan? Wa man. Kamayo raglawas Lolo Dako magkakinagkaon. Potensyano. Mas maayo pag ang atong umaabot ang atong panagsultihan. Ma'am. Nalipat ko rin si Clover. O makabalik na ko sa among room. Kapuya kinimbayhana Nagsigig pang gunit. Gusto na ko balik sa among... O, ikuptan ni Ponciano ang kamot ni Madam Denise. Kung seryoso kayo sila nagsultihan Pida. Ahak ba yan ng tawhana Utak ko sa akong dugan ko. Ganong kikuptan man ni Potensyano ang iyang kamot. Nga naman? Excuse me. Estudyante ka ba din, Oh, Paagya ako kay... Doon ako'y tuyo ni Dennis. There you are. Buhiin akong kamot potensyano. Ikaw man ba? Kadiyot sagod. Tinuod lagi ng ako. Kibaw ko manghimad. Kibaw ko mabasa sa kapalaran sa tao. Ug akong nabasa din sa mong pad. There you Nga- are. Hi, Teacher Randy. Sa mo kasalanan niya Yes. Ni ako kay may dako nga snacks para nimo. Duha ni ka klase. Ha? Uy, hala. Naghago ka pa mangyud, uy. Busog para ba ko? Okay ra. May mong unya na ninimo kanon. Ang mahinudanon nga, mao nga ako ning mahatag nimo karon. Niya, ang tulo ka buok nga show my love to you. O tulo sab ka, hope you like me too. Piolo? sorry ma'am. Natumba pag-agi na ako. Estudyante ninimo dinhi, Ma'am Denise? Oo. May gipanagsultihan namin ganina. Potensyano makagawas ka na. May time pa para makapalit kag makaon. Binira ko, ma'am. Magbel na ron og balik. Okay na, sir. Basin gigutom ka. Wa man. Palikog kuha sa akong class record sa among room. Wa ka tutol sa inyong room, sir. Dili mong kuander nimo. Ay, oh no. Human ako numog istorya ni Ma'am Denise. May sulti ba ko niya man? Gahi sa nitawahan. Ma'am, dili ba nga si sa Picas building ba ng ibong sulod nga handulan? Tana, magdungan na lang kita ato sa Picas building. Ato sa ko paingon. Sige, sir. Tana. Excuse me, student. Mo gawas na ning imong teachers. Bugiruwag, may struha eh. Kalagkot ignaw. Lamirang... Aray! Nahapla!
Napla ko. My God! Sir, okay na ka? Dili. Sakit kayo ang akong dughan nga napaod sa simento. Kasi may nag-blocking na ako. Ikaw! Ako? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!